Ayaw ya, uy, ulaw ka ayo. Dilagot jud ko aning Bernadette ba. Dagang og gason sa balay sige raglaag. Wait, you're so sweet. Bernadette, sige raglaag ba ang balay mo bantay kay mula ka upag ko. Ay, ya. Si Tiburcio day, akong partner. Hello sir, good morning. Hello, sir. Good morning. Hala, gwapo lagi siya. Gwapo kayo siya yan, no? Gani no. Ila-ila po diya. Ano eh, to? Ayaw, di ba? Ulaw man ko, uy. Kaya, kabalo ka mo English siya. Ano ito ni mo na ako, bugo? Where is your name? Buguan mo ya, uy. What? You are eating? Ya, 24 na siya, ya, uy. Bogo, dili dara kong gipangutana. Nagkaon na ba na siya? Are you food? What? Oh, nada kayo what's na akong. What? To what? Awa na Bernadette. Patay Amerikano, nakalibog-libog na sa imo ha. Mga mali-mali ko di mong gipangutana sa Yahaya. Okay, sorry. How much is your age? Ya, ay pagpakaulaw ya, be. What? What are you talking about? Diba dapat, who is your age, man? Ay, pagka Bernadette, anak kay Apam. Ako gid wala pag yun. Ya, relax lang, good. Maabot na para nimo. Kanya Bernadette, pasiklabid ako di abi nga mag-kiss mo, be? Ayaw ya, uy, ulaw ka ayo. Ayaw, di ma.